Balik na siya. Baligya. Baligya. Ano? Nakita ko usin ka. Ganun, tanong ka. Uy, ito man ka. Balik ko na ka. Uy, tanong ka. Dito. Ha? Balik ko. Ako naman kulong ng kwarta. Uy! Ako na kulong. Balik ka na. Hindi na natin balik. Ako na nga. Ako na ni. Palit, palit. Ako na po daw ng palitin mo, ha? Palit ko, te. Palit ko, ani. Dako, dako. Ay, kani, oh. Palit ko, ani, te. Thank you. Julius na. Balik ka ni Julius. Usa na. Tulog ka po, te. Mama na. Okay, bye-bye. Nakikon mo na. Te, palit ko, te. Palit ko. Palit ko ni Julius. Upat ka buong, upat. Upat, ano na. Ay, upat ng kabuong. O gali, upat man eh. Lata man na. Ay, di man alata. Di man ilata. Sapag ka. Babat! Sindang naman ito. Hello. Uy guys, Ikan ha. Ikan. Si, cada kay si O. Si Kauban na daw. Acha! Si Kauban naman daw kasi. Kauban di ay. Kauban na ta. Kasi igo ni dili me. Igo ni ako, igo ni. Igo ni dili. Dili. Ibaw. Dili. Igo. Dili. Bali na ko sa imo si. Uy. Igo ni dili. Ha? Igo ni dili. At kinarong na drag pamaligya. Wala man. Kauban di atas eh. Uy. Nangaligid. Igo ni o. Ha? Sa igo, ape. Igo. Tara, bitaw si mong naong pamaligya na dira. Kanay ni palit. Wala! Dara sa kahalo tong sa tika.
Ang sa tumik, nga nakatong holes. Wa mo ko nagkatawa. Ako ko nagkatawa, nilang ko nagkatawa, kaya nilang kong bayot. Yana mo ka ito. Hold. Yung picturean si Picturean man si Mikmi. Tagda eh. Watch. Tika. Silang taro dari si O. Si. Awa nila si Ba.